Tay, naabot na kita sa tampayag, tay. Ari, Ano? tay. Pero makadiskanso ka. Sige anak. Medyo gikapoy jud ko sa atong lakaw. Grabe naman sa lahat ay rin eh. Dili man masugot nga ibilin tika adto nga. Kuhaan ra mo tunta tika ibalik. Brian, anak. Pasagdi na lang sila, ha? Ayaw na lang sila huna-una, ah. Ang importante, nga niya nagkuyog tang duha. Di ba? Malipayon ako uban ni Munak. Ayaw na sila og ibutang sa imong huna-una. Kaya para dili mabahin pa. Nakasabot ka? Sige. Pag-andam mo niya kay muhangyo ko nimo nga dad ako sa baybayon. Magunsa man dayta sa baybayon, tay. Gusto lang ko mulanghap og preskong hangin, anak. Mao nga kun mahimo uban niko dad ako sa baybayon. Oh, sige, tay. Dalawang tika ato sa baybayon. Tay, naabot na dito sa baybayon nga imong giingon. Pagkaninduta, tay. Bitaw anak. Nga ningon jud ko nimo nga magpadala ko nimo diri dapita. Brian, anak. Tay, Nasayod ka ba, anak, kung anong nagpadala ko nimo din dapita? wala ra ba, tay? Abi manggod nimo, anak. Dinhin dapita nagsugod ang akong kinabuhi. Mao nga dinhi sang dapita nagpadala ko din. Kaya dinhi sad ako gusto matapos ang akong kinabuhi. Tay, dili pa panahon karon, tay, nga imong tapuson yung kinabuhi, tay. Anak, sa matag anib sa atong kinabuhi, dili na to malikayan nga ang tanan mahimong mawala sa usalang kaiglap. Sudo nga ra ang kadagatan. Di ba? Ingon anak kadako. Usahay mabaloron. Usahay mupatag ka na. Ingon anak kadako ang akong damgo para nimo, anak. Mao nga gusto ko imong ipasalig nako na bisan unsa pa man ang dagan sa panahon, dili babag ang mga bawod para matuman nimo imong mga pangandoy. Isaad ka nako, anak. Buhaton nimo ang tanan para nga mahimo kang usa sa mga sikat nga engineer nga mao'y damgo nako alang kanimo. Tay, isaad ko na ka na ni mo, tay. Yun nara, tay. Nganong ingon ana man ang mga tuno nimo sa sinultian nga nako, tay.
doon na ka ba ibuot ipasabot? Wala ra, Ryan, anak. Sabi ni mo, kung maabot na ang panahon sa imong mga pangandoy, ayaw kalimot, anak. Ayaw gid pagbutang o pagdumot sa imong kasing-kasing. Gusto ko nga moabot ang mga adlaw nga maghayo sa mong managsuot. Mao nga ayaw jud pagdumot kanila. Parehas ta mo mga pinangga na ko mga anak. Brian, nasayod ko nga buotan kayo ka. Mao nga nagpasalamat ko nimo sa tanan nimong pagsakripisyo diri kanako. Nabisan pa man sa kalisod sa atong pagkabutang, wa ko nimo talikdi. Anak, sa katapusang bahin, gusto ko nga kung moabot man ang adlaw nga para nako. Gusto kong buo mo ako mga anak dungan sa pagsabwag sa akong abo dinhing dapita. Manghinaot ko nga dili ko nimo pakyason sa akong mga gipangayo dinha kanimo anak. Tay, ang gusto ko, tay, sa pag-graduate na ako, ikaw ang mutaod sa akong medalya. Siyempre anak, kinsa pa man di ay mo taod sa imong medalya. Kung di, siyempre, ang imong tatay. Sabi ni mo na, excited na kayo ko nga. Musabit sa imong medalya. O nga, paning kamuti gyud nga makatapos ka sunod tuig po. Promise, tay. Ako din tapuson. Nak, murag nindot naman kayo ilingkod. Maglingkod ta. O sige, tay. Malinggod ta kay. Total naman sa bangkore. Sige anak, tara. O, dire, tay. May bangko dire, tay. Ari lingkod, tay. Pagkanindot sa akong gipamati. Anak, sige. I-wish digto sa laod ang imo mga pangandoy. Sigurado jud ko nga doon na kani katumanan. O sige, tay. Woo! Promise, tay! Di ti ka pakyason sa imo mga pangandoy kanako. Promise! Tay? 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 Tay! Tay! Di ba niya ka, tay? Ikaw ang mutawag sa akong medalya. Pero ano, tay? Di biya ka. Tay! Tay! Tikasan ka, tay? Di ba niya ka? Dili ko na mabiyaan. Pero ano, tay? Tay! Magunsa naman lang ko, tay. Wala na ka, tay. Magunsa na lang ko.
Di na ko makaya, tay. Di na ko kaya umaga, tay. Wala na ba yung klanan ng kasakit sa akong kinabuhi? Puro na lang kasakit ang niya sa akong kinabuhi, tay. Tay!